Hello mga kawaray, maglalaba akmon kay waray naksusuluton. Laba-laba 1 2 3 kay diri man marigsok ta akon bado. Sala nga sulot, labahan na diretso. Kaya ginbabad ko na itiyahin powder o nga powder para malimpyo. Imbabad ko 30 minutes para matanggal ang mga buring-buring, mga rigsok ba. Ayan, nagbulyas na nga ni kan akon bado kay para maisampay na. Duhala ka bulyas, pag diri mabura, duha ka bulyas. Pag mabura, tulo ka bulyas siya. Sige, pagbulyas, upay ang pagbulyas, waray. Para magmara kay waray. Ayan, nagsampay na nga ni kay basi magmara ta akon bado. Kay sayang an adlaw o bangin mag-ura na lat unina. Kaya naglabaak niya na adlaw. Tapos inahagdan, napakalas. Kay sigilan abri-abri. Nga waray man tao, akula. Kay anhangin kakusog. O puga sampay, amyo na. Inaamyo ko kay kun mahamot o dere. Kay, iton? Waray na dawni-dawni. Dinak nagdadawni. Anong lahiya? Powder. Powder la. Sa nga powder. Ayun. Na hiya, mahamot na hiya. Amyo na naliwat kay base. Kung mahamot na mabaho. Pero mahamot kay malimpyo manak maglaba. Sayang ang adlaw kaya naglaba kay tapos mahangin pa. Uni na hiton mara na itiya. Mga uni na nagabi. Pag bukas ko mara na. Anahagdan siglan abri-abri napakalas. Pinakalas ang mga hangin kakusog. Yun, naglabada si waray kay waray nagsusuluton anak kilikili ay nalaniyo pag kita kay dirit mabusag. Diri mabusag. Pagsampay na inday, hala sige dali kay maglilimpya ka pa niyan time kwarto. Dali ang pagsampay. Kamang pala maglaba, yan nagmerienda aking tinapay, tapos sisto. Tinapay. Kaungkit mga kadaray.